Nahinom ka ba nga ikaw kauban niya? Iluwas o gipanalipdan ka, apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an. Apan may pagsulay, luyo ang kalipay. Paninguha alang gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Paninguha alang gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Nahinom ka ba nga ikaw giluwas niya? Sa kalisdanan ikaw gitabangan, gigunitan ka o gisapnay sa mga bukton niya, giampingan kay mahal ka niya. Paninguha alang gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Paninguha alang gayon ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Nahinom ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus, tungod sa mga kasalanan nga imong naangkon? Hinumdumi ang pag-antos niya, ayaw gayon kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo. Paninguha alang gayon ang pagsunod sa tininuod, loyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Paninguha alang gayon ang pagsunod sa tininuod, loyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Loyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Loyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay.